matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, petsa 3 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 8 kalalaki nasapnan sa aktong naggamit o ginadiling druga. Wanjo sa South Korea, sister city sa Iligan. Mga tigulang nga gibisita sa uplan bisita mapasalamaton sa tabang ngadto kanila. Sa kauluhan Quadcom ngadto kang Roque, surrender na lang. Barbers nanawagan sa DOJ nga magpasaka na og murder charges batok kang Garma og Leonardo sa labing dali nga panahon. Kerwin Espinosa nagpasaka og COC sa pagkamayor sa Albuera, Leyte. Usa ang gikatahong nawala samtang 8 ang nasamdan sa Northern Luzon tungod sa pakusukoso sa Bagyong Julian. Balita sa gawa sa nasod, Netherlands nag-uli og lapas sa 280 ka mga historical artifacts sa Indonesia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern gitabangan ng mga Kristohanon nga naipit sa Israel-Hamas war. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumpleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, nasapnan sa akto ang 8 ka mga managhigala nga naggamit o ginadaling druga sulod sa usa ka abandonadong balay sa Purok 1, Barangay Santiago, Dakbayan sa Iligan. Na-recover sa ilang posisyon ang 2 ka pakete nga gituang shabu, usa-usab ka sachet nga wala nay sulod, 8 ka improvised aluminum tuter, usa ka aluminum foil strip nga aduna pa residyo og mga lighter. Halos usa ka sako sab nga gigamit nga aluminum foil ang nakita sa mga otoridad. Nagpinirmahay ang mga opisyal sa Iligan o Guangzhou City o Guangzhou City Council sa Memorandum of Understanding alang sa pagpalapad o pagpalambo sa epektibo o malambuong kooperasyon sa 2 ka syudad sa natad sa kinaiyahan, health, science and technology, agriculture o sports. Tinguha nini nga magbinayluay ang syudad sa Iligan o Guangzhou, South Korea o kahibalo, expertise o mga rekurso alang sa kalambuan sa 2 ka syudad. Isip sister cities, magtinabangay ang 2 ka syudad sa pagpalambo sa sektor kon sa saktong paghipo sa basura, pag-update sa state of the art nga teknolohiya ila ang kunalang sa public hospital, pagpauswag sa administrative procedure sa LGU pinagi sa teknolohiya, paghimog organic nga fertilizers gamit ang teknolohiya, ang pag-organize og taekwondo events og uban pang torneo og bisan uban pa. Gipakasama ni Captain Ko Yon Kwon
ang honorary ambassador sa Iligan sa kaluha ngang duha ka syudad. Dugang paniya naglaom siya sa dugang pag-asenso sa duha ka syudad niini nga kolaborasyon tingwa sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao nga makighigala sa ubang agresibong kon progresibong syudad aron makakat-on sa ilahang sistema sa lain-laing aspeto og serbisyo. Nagpasalamat ang mga nahatagan og serbisyong medikal og ayuda sama sa bugas sa wheelchair ang duha ka benepisaryo sa Oplan bisita dito sa suok nga dapit sa Barangay del Carmen og Steel Town, Barangay Santa Elena ning dakbayan sa Iligan. Ang mga idaran nga gibisitahan mi padangat sa ilang dakong pasalamat tungod kay wala nila damha nga maabot sa ilang panimalay ang serbisyo sa Oplan bisita. Subay pa sa isa ka nakabenepisyo, maglisod siya og adto sa doktor aron magpa-check up tungod kay maglisod siya og lihok og layo ang ilang panimalay sa highway. Alang niya mas dali og hayahay gamiton ang wheelchair kumpara sa sungkod. Ang Oplan bisita nga programa sa administrasyon ni Mayor Freddy Siao diin dadon mismo sa panimalay sa masakiton ang serbisyo medikal og maghatag usab og ayuda sa naasoyng mga tabangonon. O karon sa balita sa kauluhan, nanawagan ang House Quadcom sa kanhi presidential spokesman Harry Roque nga mosurrender na lamang human ipatinaw ang gahom sa Supreme Court. Ang iyang hangyo kalabot sa gipagawas nga detention order sa komite. Gihimo nila ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez ug Surigao del Norte Representative Robert S. Barbers ang panawagan subay sa pagbalibad sa Supreme Court sa gihangyo ni Roque. Si Roque ang nalambigit sa illegal nga operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operators kun pugo nga giilang person of interest. Nagpasaka siya og petisyon alang sa writ of amparo usa ka protective writ nga ipabalhin niya ang makagawa sa detention samtang giimbestigahan sa Quadcom ang iyahang pagkalambigit sa illegal nga binuhatan sa mga pugo. Sumala pa kang Fernandez, dili na kini ang panahon aron magpalusot pa. Kinahanglan na usab niyang atubangon og tubagon ang mga aligasyon. Giawhagan ni Barber si Roque nga maminaw sa rule of law og makiknabayayong sa padayon nga investigasyon nga nagbulgar sa gikabalak ang koneksyon sa mga pugo og sa uban pang hiwi nga binuhatan. Lakip na ang mga sindikato sa illegal nga droga extrajudicial killings. Sa desisyon sa Supreme Court nga gipakanaog diadto Oktubre 1, gipatinaw niini nga ang right of amparo ang alang sa mga kaso sa extrajudicial killings o enforced disappearances, mga sitwasyon nga dili haom sa kaso ni Roque. Giawhagan ni Barber si Roque nga respetuhon ang legal nga proseso. Gipanawagan ni House Quadcom leader og Surigao del Norte Representative Robert S. Barbers ang Department of Justice DOJ nga magpasaka na og murder charges batok nila ni retired Police Colonel Royena Garma og Edelberto Leonardo kalabot sa pagpangluthang ni atong 2020 ngadto kang retired Police General Wesley Barayuga. Sumala pa kang Barbers aduna sila'y close coordination sa DOJ o aduna sila mga representative nga nagmonitor sa ilahang pagdungog ilabi na sa ilahang pagbulgar sa usa ka krimen. Gitumbok ni Barbers ang nahimong revelasyon ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza sa Philippine National Police Drug Enforcement Group Nelson Mariano nga usa ka drug informant sa ni Mendoza nga sila si Garma ug Leonardo ang nagpaluyo sa pagpatay sa kanhi loto opisyal. Klaro ni Barbers nga ang naasoing revelasyon kinahanglang mulihok na ang DOJ o pasakana og kaso sila si Garma og Leonardo sa pagdungog sa Quadcom. Niadto nakalabay Biyernes gisaysay ni Surigao del Sur Representative Sani Pimentel nga ihilakip sa committee report ang rekomendasyon nga pasakaan og kaso sila si Garma og Leonardo. Una nini nagpagawas na og pamahayag ang Philippine Military Academy Matikas Class of 1983 og gidayeg ang Quadcom sa paggawas sa nagpaluyo sa asesinasyon ni Barayuga. Si Barayuga ang miyembro sa Philippine Military Academy Class of 1983.
Nag-file sa iyang Certificate of Candidacy alang sa pagkamayor sa lungsod sa Albuera, Leyte si Roland Kerwin Espinosa. Nahimong kontrobersyal si Espinosa human siya ilang bigit ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa illegal drug trade sa Eastern Visayas ug wala madugay ang mitistigo usab sa pagdungog sa Senado mahitungod sa halapad nga operasyon sa droga sa nasod. Niadtong Hunyo gibasura sa Baybay City, Leyte Regional Trial Court ang kaso batok ngadto kaniya tungod sa kakulang sa mga ebidensya. Isa lamang kini sa usa ka serye sa mga legal nga kalampusan alang kang Espinosa. Minumduman nga misurrender sa mga otoridad ang amahan ni Kerwin nga si Rolando Espinosa Sr. apan wala madugay ang napatay sa usa ka kontrobersyal nga operasyon sa kapulisan sa sulod mismo sa iyang bilangguan nga naputo sa mga pangutana mahitungod sa opisyal nga asoy sa iyang pagkamatay. Nalambigit usab si Kerwin sa mga akusasyon nga siya ang nagpundo sa drug money kang kanhi Senadora Laila de Lima sa pamaagi sa ex-aide niining si Ronnie Dayan. Bisan pa manini ni atong 2022 gibakwi ni Espinosa ang mga pahayag nini o gibarugan nga siya ang gipugos o gihulga og seryosong gipasidan-an sa paghimo og iyang testimonya batok kang Dilima. Nagbilin ang bagyong Julian og 8 ka tawo ang nasamdan samtang isa usab ang gikataho nga nawala sa Northern Luzon. Sa datos sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kagahapon adlaw Miyerkules nataho sa ahinsa nga ang nawalang individual mao ang usa ka 38 anyos nga lalaki gikan sa barangay Cabcaburao sa lungsod sa San Juan, probinsya sa Abra, human nga maanod sa kusog nga baha sa tubig sa Tinig River. Samtang ang 8 ka mga tawo usab nga nasamdan mao ang sa Basco Batanes nga maoy grabing naapektuhan sa kusog nga hangin ug ulan dala sa naasong bagyo. Sumala pa sa ahinsa mo abot na sa kapin 43,000 ka pamilya o kapin sa 149,000 ka mga individual ang apektado sa pag-igo sa bagyo sa Ilocos Region, Cagayan Valley o Cordillera Region. Adunay gikataho nga 88 ka mga kabalayan ang nangaguba sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Cagayan, Abra, Benguet, Ifugao ug Mountain Province. O karon sa balita sa gawa sa nasod, nag-uli ang nasod sa Netherlands og 288 ka mga historical artifacts nga nakuha nila sa nasod sa Indonesia. Sumala pa sa the Netherlands nga nakuha kini sa nga mga gamit sa nasod sa panahon diin gisakop sa nasong nasod ang Indonesia. Dugang pa sa nasong nasod nga ang ubang mga gamit nga nakuha nila gikan sa Indonesia, mga produkto gikan sa smuggle. Mahinumduman nga usa ang the Netherlands sa mga nasod nga nisakop sa mga isla sa Indonesia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ang mga Kristohanong naipit sa Israel-Hamas war o mga Kristohanong kasamtangang nagpuyo sa Gaza. Gituan nga ana sa 900 ka mga Kristohanon ang nahabilin sa Gaza apan doble ang nakuha nining mga pagpangluto sa nasong lugar. Adunay mga katawhan nga gitago ang ilahang pagkakristohanon aron nga dili sila makasinati og pagpangluto ngadto sa mga Muslim majority sa Gaza. Tungod sa sitwasyon sa mga Kristohanon sa Gaza, nakiktambayayong kini sa Ehipto ug uban pa mga kaalyadong organisasyon aron nga magpagawas ang mga Kristohanon gikan sa naasoing lugar. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang bagyong Julian padayong makaapektar sa Northern Luzon. Easterlies ang makaapektar sa eastern section din sa Mindanao. Ang Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region ug ang ubang bahin sa Cagayan Valley og Central Luzon ang makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan epekto sa extension sa bagyong Julian. Samtang ang mga dapit sa Davao Region, Socsargen, Caraga, Metro Manila o gaubang bahin sa nasod nga Pilipinon, ilabi na ang Northern Mindanao, ang makasinati gihapon sa madagumon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na panahon sa kahaponon o sa sayong takna sa kagabion, kini epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya
sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:44 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligang nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.